sa tanan ngadto kang Emmanuel ug Maylin. Sa ngalan kanamong tanan nga niya karon dinhi mitambong sa seremonyas o mitambong sa santos nga misa, among kinasingkasing nga maayong paghinaot o pahalipay kaninyo ining inyong pagdawat sa sakramento sa kaminyoon nga mo'y nagdugtong kaninyo nga mamahimo kamong usa ka Kristohanong managtiayon. Nobody knows just why we're here. Could it be fair? Salamat lang ga kay nagkailata. Salamat po sa imong pagsabot sa ako sa akong trabaho kay kanang pinpita ya di ba kay oras. Salamat sa pagsabot nimo sa akong trabaho ug kaning sorry kung mag-away ta usahay pero masito lang mo nato. Dayon promise na ako nimo pod nga bisan magkuan ta dili ra ta magkuan ato ro isitol. See you in the altar na simbahan. Love you so much. Maylin, miyan hibay ikaw sa imong kabubuton anong pagbukos kanunay sa imong galingon diya sa paghigugma ug pagalagad sa imong bana. Oo, Padre. Emmanuel, miyan hibay ikaw sa imong kabubuton anong pagbukos kanunay sa imong kagalingon diya sa paghigugma ug pagalagad sa imong asawa. Yes, Padre. Close your eyes, dry your tears, 'cause when nothing seems clear, you'll be safe here from the sheer weight of Emmanuel, imong giguba imong dagway sa pagkaulitaw, kay imong tukuron ang dagway sa pagkaminyo. Meaning to say, dili na nimo madalas sa imong kinabuhi sa pagkaminyo ang imong lifestyle sa pagkaulitaw. Doon na mga certain mga aspeto sa imong pagkaulitaw nga imong biyaan, nga imong talikdan, kaya na naman ikay usag ka binuhat nga imong imahal nga hatagan nimong pagtagad o pag-atiman sa imong kinabuhi kana mao si Maylin. And all the world will never understand this unlikely union. Sa katapusan, pinautunta, buligan kamo sa Ginoo sa inyong mga plano sa kinabuhi. Hatagan kamo sa mga grasya nga ngayon inyong kabuton, isip usa kabagong managtiayon, kung sa maabot, mahimo kamong ginikanan sa inyong mga anak. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. And when these words insincere, you'll be safe here. When nobody hears you scream, and I'll scream with you, you'll be safe here. Langga, akong isaad nimo nga bisan ko man sa mga problema nga niabot sa tong kinabuhi, pilion gihapon na po ang atong relasyon. See you in the altar, Langga. I love you. From your tears.